Pero mga kaigsunan, maayong buntag kaninyo, maayong udto, maayong gabi. Depende sa inyong tanaw diri sa atong tulumanon, pag-uting kay sa kamatuoran. Ako din nga kumusta ang tanan nato nga mga OFW ang usab diri sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong buntag kaninyo, mayong udto, mayong gabi. Sa ako nga mga kaigsuonan, mga kauban sa 3 Media, sa tanan nga mga debaters, sa tanan nga mga preacher, mga magwawali, mga pastor, tanan mga kapaglaom, maayong buntag kaninyo, mayong udto o mayong gabi kaninyong tanan. Karon higala, isgutan nato kining gitawag og kamatuoran. Matod pa nila, sa Biblia, unsa mo gyud kamatuoran nga naa sa Biblia nga pwede nato dili hilngon sa kining gitawag og history mga kaigsunan, no? Og atong pasalamatan mga kaigsunan nga bisan tuod higala nga ang history god, no, nang nag-agad na siya sa tinuod nga istorya. Tagpasabot, sumalas Pinadeg 21:5 nga ang gisulat ang sa Biblia, ulong sa Ginoo kay kasaligan ug matuod. Nagpasabot nga ang history dili kasumpaki sa Biblia. Kay magsumpaki na gani sa Biblia higala, nagpasabot ka na mga kaigsunan nga naa nay nagdumala ni ana, no? Kung unsa iyang reliyon, siguro higala may pagbias gayud, no? May pagbias gayud mga kaigsunan. Mo na nga atong isigutan kini mga kaigsunan kay naay usa sa ato nga mga kauban nga si Alvin Sanchez-Gao, mayong buntag nimo diha. Udto mayong gabi. Mo ni ang kinaya sa Adventista mga kaigsunan, no? Dili magpanuko sa pagpangayo og pasaylo. Dili kay nangayo pasaylo si Alvin Sanchez kapag laom tungod kay husto ang inyong rebolto. Nangayo siya og dispensa, nangayo siya og pasaylo tungod kay nakalabag siya sa batas sa gitawag og kagawasan sa tao, respeto. Pero mga higala, kung isgutan na tong Biblia, doon ay daghang mga rebolto nga gipang sunog o gipang pulpog. Pero lagi kay naamay atong mga higala, pwede ba ta magkaminsahe mga kaigsuunan, bisan dili nato bukon, no? Bisan dili nato dauban, okay? Or sakit ko na mga higala sa buot sa ato nga mga kaigsuonan kay mura pud nato nga giinsulto sila. Daghang mo nga mga pasiatab karon nga pasaylo kay tinuod makagaba ang maong rebulto. Dili mga igsoon ang tinuod nga makagaba kung mubiya kas kabaturan. Tunglo god. Tunglo. Ipatunglo kung dili mao ang doktrina. Mo na usa nga makagaba mga kaigsunan. Pero kanang mga dili manglihok, usa kining akong picture inyo ng dauban, picture sa presidente o ubang pang picture, dili maunsa ang tag-is picture ana, no? May insulto lang. Pero ang tag-iya siguro ni ana may insulto, kung Ginoo tag-iya di may insulto Ginoo. Pero artista ang tag-iya ng picture ni Maria o uban pa di ato nang isigutan mga kaigsunan na. Isigutan na sunod nato nga episode. Ato lang isigutan kining kamatuoran nga naa sa Biblia.
ato nang isgutan na ipinasahi nato nga ang Kristohano nagtugot maog larawan. Kaya nahitabo ini mga kapaglaom, nangutlo sila og mga larawan nga gitugot. Tuo mas Old Testament, wala mas New Testament. Magisgod gani tag Sabado, dito sa daan tugon, mayon na daan tugon man na. Unya pero magisgod gani og mga larawan, tuwa sila mangutlo sa daang kasabutan. Mo na nahibugnan sa mga tao na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nangutlo og pagdipinsa sa ilang larawan Old Testament. Pero Sabado gani ang isgutan, moingon dig mabasa ba sa New Testament nga nagsugo si Kristo nga ang adlaw Sabado pahulayan. Magisguta og ganing magbasa ta Old Testament na. Mo na usa nga makasusubo. Ang New Testament mga kaigsunan, wala gyud magsugo nga magbuhat ta og larawan. Gani mga igsoon, sumala sa buhat 17:29, kung kaliwat kita sa Dios, nganong naghimo man taglarawan sama sa bulawan, bato, mga unsa pa din ha, kung kaliwat kita sa Dios. Dili gyud mga igsoon, imo bason ang Roma 1:26, 25, 26, 27, klaro mong ginanganay gitawag og tunglo nga mga babae, dili na masubay silang pagkababae, mga lalaki, masig unay na sig lalaki tungod sa larawan mga igsoon. No? Bisag moingon pa ka nga larawan na ni Kristo, muna ang pangutana, diin man ka nakakuha og picture nga tinuod gyud nga iya ni Kristo. Mao na mga igsoon. No? Pero mao lagi na ang ato igo lantang mosangyaw sa kung sa atong hibalas Biblia, kunya dili lang punta manghilabot nila, pero naa mo gitawag mga higala, no, nga mga challenge ba, o ala sige bulog mo kani nga mo say ma-challenge kay sugo-sugoon man punta, labi na ning uban nga bag-o pang nakatulik fit defender kay labihang kusog pa kuno sa jeep nga nagdagan nga wala na pud sila murag wala pud sila magsubay sa ilang prinsipyo sa mga Catholic fit defender. Ang uban ng personal na lang ng ana wala, pero wala to pagasulti mga kaigsunan na apoy balaod ang Catholic fit defender, no? Nga naapod sila mga policy o naapod sila mga nga gituman nga mga role sa ilang pagka-Catholic fit defender. Kining uban wala pud siguro mananghid mo nang hitabo sa nigapo og ni Alvin Sanchez, murag nagkainit na sila mga kaigsunan. Galing lang nakayatak lang si Agaw Alvin Sanchez sa gitawag og respeto sa atong isig ka relihiyon. Okay, panman ang kining online man siya, no, makita sa tanang tao. Okay na siguro to nga sila lang duha makakita, murag dili kaayo siya. Pero walay problema kay pangayoan naman tong dispinsa. Pangayoan naman tong pasaylo mga kaigsunan. O na nga ang ato lang buhaton ini magtuon kita sa Biblia. Way book anay. Galing ko na kini pong uban nato nga mga gawa sa mga maayong Catholic fit defender. Kaya gawa sa mga RCC nga mga maayo na mga maayo mga kaigsunan atong mga higala. Yung mga maayo nga kuan lang ila, no? Sangyaw. Kung sagay resulta sa pagsangyaw, problema. Sila rin magbuot o tuman ba, dili ba? Yan ang mga kaigsunan kay kinigong kalami, ang lami nga pagkaon na dangerous sa maining durian. Lami na siya nga pagkaon, puno sa vitamins. Pero kung itsahan lang po kag durian, nga gilabay sa imo, nag-impong salon, sakit kaayo, bisag lami. Mawala ang kalami tungod sa kasakit. But pasabot, sa kanindot sa mensahe, mawala ang kanindot sa mensahe kung imong pasakitan. Mao na nga,
nangayo og dispensa pasaylo si Alvin sa paglabag sa gitawag og respeto mga kaigsunan. Pero dili magpasabot mga higala nga nituo na si Alvin Sanchez nga naay rebultong makagaba. Wala mga kaigsunan. Kay kung makagaba pa na libin daghana ang bagyo, mga linog, nangatumpag ang simbahang Katoliko, nangadugmok ang mga larawan, saan na nimo? Panahon sa gubat sa Marawi, panahon sa mga gubat ang mga kuan nga pulpog, nagpasabot mga igsoon nya wala gina siya dili kalakaw, dili katingog, dili kadungog. Mo na giingon sa Biblia nga nagtawag ka pero dili sila tubag. Oh. Mingon sila pakisama ra gud sa imong larawan Brad Jerry. Oh, problema. Pero di ka makapangayo sa kong larawan nga Jerry nagaay kog bugas sa dili. Personal gid ka. Mo na nga ang pag-ampo nato igsoon pwede na dili gamiton ang mga larawan. Direct to the point. Ginoo nakibalo nakakita nimo diya Hebreanon 1:13 no. Nakahibalo siya. Nakahibalo sa 4:13. Nahibalo sa bisan asa nakita na niya. Una makapangayo ta niya anytime mga kaigsunan. Pero respeto na pod sa mga RCC kaya di sila kaampong dili pod mag-atubang niya na ila sa napagtuo mga kaigsunan. Pero ang but pasabot ang kamatuoran sumala sa Salmo 119:42 kining kamatuoran ug ang pagkamatarong mag-uban gyud na mga igsoon. Nga naman ang kamatuoran maong kasuguan. Nadungog na ang kasuguan. Kadlo kay ang Dios bantayan sugo kay kini may katungdanan sa tao. Ecclesiastes 12:13. Pero ang pangutana, diin man nato na mabasa nga sa panahon ni Kristo. Nga miingon si Kristo nga moadto na kog langit buhati ko niyo og kining larawan para paghandom kanako. Ang gibilin sa Ginoo Santa Cena man. Katong matud pa sa Katoliko Eucharist kining tinapay o bino nga sa iyang dugo. Mua kini ninyo aron sa paghandom kanako. Wala man magingon himuin niyo larawan para paghandom kanako. Wala. Usay gud mga kaigsunan, dunay wala gisugo nga mao na ni gituman sa ubang relihiyon. Dunay sugo wala nun tumana. Di batihon pa. O isgotag Sabado mga kaigsunan, moingon nga Old Testament na hisgot og larawan abasa po Old Testament. Mura sa makalibog diya mga higala. Wala sa Kristohanon nga nagsugo o nagsimba og larawan ang mga apostoles o ang mga Kristohanon. Wala mga kaigsunan. Wala pod magbilin si Kristo nga himui ko ninyo larawan para nga mag-ampo mo og mahimong handumanan. Wala sad. Kung wala isugo, asa manggaba. Pero nagsugo ang Ginoo nga sige mo iko ninyong larawan pati ang akong inahan imo iglarawan kana pag gubo na siya aduna na siya gaba sa Ginoo kay sugo biya kabantay mo ni katong arka nga napaling nga ningon ayaw sagna sugo to iya mang gisagang di na itunglo nadaot og namatay siya mga igsunan. Pero wala, bukon og dili, na si problema. No? Galing lang, naalang ang matag-usan nato nga respeto. Di manggunda maila nga ikaw Kristohanon, ikaw Diyos nun, kung balasubas kang magwali, no? Imong kalipay nga masakitan ang imong kaatbang. Kalipay nimong nagluha sila, nagkilak sila. No? Mao nay usa mga kaigsunan nga gidipinsahan mo nay usa nga gipangayo og pasaylo ni Alvin kay diha siya nakalabag mga igsoon no nang ato ra nang isgutan higala ato sa ning isgutan kining kamatuoran
Ang kamatuoran duha ka klase, ang nagsugo ug ang sugo. Ang mabasa nato sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one cometh into my Father but by me. Unsa kuno? Ingon si Kristo, ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Sato pa, ang naghatag sa sugo, kamatuoran. Ang sugo kong gihatag, kamatuoran ug kabubuton sa Ginoo. Salmo 119:42 nga ang kasuguan mao ang kamatuoran. Ang kasuguan mao ang kamatuoran. Kabubuton pagyud Salmo 48. Nagakalipay ako Dios sa pagtuman sa imong kabubuton, o Dios, ang imong kasuguan sa akong kasing-kasing. Kung mo masa ng Mateo 7:21, dili tanan nagatawag kanako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Mo na mga kapaglaom, atong nga gikalipay nga gitagaan taghigayon pagid sa Ginoo. Oh? Gitagaan pagid taghigayon sa Ginoo nga makahimo ta sa pagtuon sa iyang mga pulong. Oh, galing ang uban lang na nauna nila kay Seventh-day Adventist, ay mga kuan nila nga mga kuan lagi kining hinimo lang kuno tinukod lang tao. Bisan sa pagpasabot mga igsuon, kamatuoran gayud. Oh. Ibutang man to. Ato lang atong ibutang mga igala nga ang Katolikong Romano mao gyud ang gitukod ni Kristo. Talang ko na tugutan sa way pag-uyon. Unya nagpadayon sila hangtod karon. Ang pangutana, naka-sure ba gyud ta nga nasumpay gid mo? Sure gid mo nga kay sumala sa Lucas 24:46-47 nga gikan man sa Jerusalem hangtod sa tanang kanasuran. Gikan Jerusalem sa to pagtulunan sa Jerusalem sa mga Hudiyo. Pasabot mga kaigsunan, kung gusto ng inyo tinuod na kay naa sa history, mayon ta nga kamo gyud nagasubay gyud sumala sa kabubuton nga gituman sa mga Hudiyo. Si Pablo Hudiyo, si Kristo Hudiyo. Unta nga nakasunod ta ba? Pero alang namo mga kaigsunan Seventh-day Adventist, dili na kami ang gitukod kundi kaliwat na kami sa gitukod. Kaliwat. Basagod ang pinadigdo sa City og ang dragon na suko batok sa kaliwat sa babae. Ang babae ay church. Wala na may sa church mga kaigsunan sa babae nga putli nga nahimong kining gitawag og nahimong bigaon. Putli siya. Hantod nahimo siyang bigaon. Nagpasabot ang iglesia nga putli ang kasumpay dili na mao. Dili na mao mga kaigsunan. Mo na nga ang yawa wa na masuko sa babae, ang yawa na suko batok sa kaliwat sa babae. Unsa may timailhan sa babae nga kaliwat nagbantay sa mga sugo sa Dios. Makigsunan ang iglesia mailhan nimo kun kana nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ang problema lang karon kay daghan kay nag-claim nga sila'y tinuod pero wala sila magtuman sa kasuguan sa Ginoo. Na ilang kasuguan pero mga inusog na mga kaigsunan. Ten Commandments Biblia, dili na maong Ten Commandments sa Romano Katoliko. No? Ano siya? Realidad na. Sa tinuod lang mga kaigsunan nga tinuod yun na nga ang inyong Ten Commandments, dili na mao ang Ten Commandments sa Biblia. Unay makasusubo. O kana gisulti na sa Daniel 7:25. Nga dunay mag-usab sa panahon ug sa kasuguan. Wala po mo anak mga higala masakit o makapamalandong nga na may gisulti sa Biblia. Unya nahimo kamong katumanan nga relihiyon nga nag-usab. Wala ba mo na malandong ni anak mga kaigsunan?
Ang hinaot ko nga mamalandong mo ana higala. Kay ang nahimo rabang mga santos nagtuman sa kasuguan si Ginoo. Pinadayag 14:12 ani ang agdaalang sa mga santos nga nagbantay sa sugo sa Dios o sa tinuhuan ni Ginoong Hesus. Kung mo sa ang pinadayag 22:12 14 nga kadto lang mapasudlon sa Jerusalem tagaag permiso ang nagtuman sa kasuguan. Keep the commandments of God. Sa ubang bersyon, katong nang laba sa ilang district. Muy makasulod sa kinggan sa aron mawala ang pagka lama o dili putli. Ngano man ang pagkaputli nas kasuguan. Unang Timoteo 6:14. Nga malikay kamo sa buling sa mansa. Tuman mog sugo hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Muna mga igsoon nga giklaro gyud sa Biblia ang kamatuoran ay kamatuoran. Bisag ikaw lang usa basta kamatuoran, mutoy hakaw gyud ang kamatuoran. Kaya lang ang Seventh-day Adventist nilukop lang sa halos sa tibuok kalibutan mga kaigsunan. No? Unay usa diya nga giingos Biblia, pangitaan ninyo siya mintas si kaplagan. Pakisa man siya ang Ginoo. Kaya sa Ginoo na diya ang mga kumplitong balaod mga kaigsunan. Sama na to nga mga hintil. Pag naipon na ta sa Ginoo tuman tagsugo, di Sabado na atong bantayan. Pero og ari ka magtuman sugo sa Roma, Domingo gyud. Wala tay mahimo diya. Inyo sana. Inyo sana. Muna nga mga kapaglaon, usa gyud nga atong hinumduman nga pagbalik sa Ginoo aduna gay paghukom. Kami igo lang nagsulti higala kung unsa ang giingos Biblia. Depende ra sa inyo kung mutuo ba mo sa dili. Kung manghinaot ko mga igsoon sa mubo lang nato nga pagpakigpulong. Tangin ninyo ha. About sa larawan atong tun-an mga kaigsunan. Kung nagtugot bagyod ang Dios sa paghimog larawan. Kung unsa man tong larawan as templo, gitugot ba to? O anlan to kining tungod la sa asawa ni Solomon, David, nga nagbutang og mga larawan, mga kaigsunan sa templo. Respeto pod si David o si Solomon, mo na nga naay mga larawan sa templo. Muna atong tun-an mga kaigsunan. Kay mao kini gigamit karon nila ang sa templo ni Solomon. Og salamat ta mga igsoon. Deporta nga magbulag-bulag magampo sa ta. Dalaygon nga Dios, salamat kay Ginoo sa kayo. Panalangin ni ang tanan nga nagtan-aw ni nga sibya sa paguting kay sa kamaturan. Og manghinaot kami og Dios nga ikaw panalangin ka namo. Salamat sa pagtubag, pagpasaylo sa among sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, para kitay panahon, salamat sa inyong pagpakiguban. At kung magaingon, wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi pagdapig sa kamatuoran.